It's Fun Day Sunday, ang dalit sa longest running comedy gag show sa nasod, ang Bubble Gang human gi-anunsyo niini ang bagong time slot. Makita ang Bubble Gang alas 6 sa gabi, sugod karong Dominggo, July 9. Padayon ang kalingawan nga dalit nila Michael V, Paulo Contis, Bubble Girls o guban pa. My new friends, kini ang paghulagway ni Vice Ganda sa mga kapuso stars nga sila Kenchan, Kyline Alcantara, Mavi Ligaspi, Raver Cruz o Grojan Cruz human nga nakabanding niya kini sa usa ka party. Sa post ni Kyline Alcantara, nagpasalamat siya kang Vice Ganda sa mga tambag kabahin sa showbiz industry. Mag-uban sa usa ka salida alang sa Cinemalaya ang sparkle artist nga sila Khalil Ramos ug Ashley Ortega. Mobida sila sa As If It's True sa direksyon ni John Rogers karong August na. Samtang, sa Voltes 5 Legacy, nagmalampuson si Prinsipe Zardos sa iyang misyon nga mailhan ang mga naglangkob sa Voltes 5 team. Gumika niini, mibalik siya sa Boa Zenian Empire ug dito gihimo ang plano aron mapildi ang Voltes 5. Igo na bang nakuha niya mga impormasyon aron maangko na kadaugan? Kana nga atong tutukan karong gabi pagkahuman sa 24 oras.